David, asa man ka nang gadali man ka? Gadali ko kay magpa-check up ko hato. Aw, isa pa. Hari man ng ospital. Oh, pero il man sila nga na dito sa unahan ng checkpoint. Sige. Water mo. Tulis ni. Ang binasoda niyong bag. Ay pag yan na, boss. Ang binasoda niyong bag. Wala ko lain. Itaas ang kamot. Wala. Pagdali. Itaas ang kamot tigit. Wala lagi ko lain ko. Pagdali. Itaas ang kamot ba? Unsa man eh, pipuri bum tarat-tarat. Hinaya ko na yung tingog. Unsa man eh, pipuri bum tarat-tarat. Tulis ni. Aw lagi. Itaas ang kamot. Balik. Itaas ang kamot. Itaas ang kamot to. Ano ka na? Lipsit ka, makalibog ka. Ay babe, di ba last time nangayo ka na kong 10k? Oh, babe. Oo, ako nagisin sa imo ang bangko. Instead nga 10k akong ihatag nimo, akong gi 50k. Thank you, babe. Ah, why sa pa yan? Nya, babe, kanang 10k, kano sa man mo isend? Kulang og kuan beste. Mao nang dugay kay mo magtrabaho kay usaray na nagliho kani uban na naglantaw. Magtinabangay magtrabaho. Dili kay gasalig lang mag-usa. Hawid business na, anak. Eh. Kana mo sumagi ka kusagit pag-ayo. Ipagawas ng imong kalagotan eh. Huna-una nga kani ang imong ex. Ako ang ex? Oh. Ano man ka? Lain kay ka yun. Nga naman imo man kong ilisan og lain na. Lain kay ka. I miss you. Ayaw pa ginana. Ay, yun, problema na. Basta ikaw. Lagi-lagi, paabot ako lang ito ko. Kuha mo ng pitaka. Imo ang pitaka na hulog. Ito sa pagkatong niya to tong taga-iay mo dito. Mo lagi, gipagkakuan lagi ito sila. Nya wala ko anang kabua po. Ay, nalusaw naman tong baboy ni mga ulag naman to. Saon lagi to. Imo to ang tawagan. Buang mo. Nga, imo to padayog iyay. Eh, tawagan na ginako otro kay mi to mobalik sa sunod adlaw nya. Nakoy kailan ta butakal dito po. Mo lagi. Iko. Anan, kawaton mo din mo na ko cellphone di ay.